Ang pag-ampo ug pagtuo makabuhat og talagsaong mga butang. Nahadlok ko nga walay pagtuo nga gikinahanglan. Dili ba kita mangandam sa atong mga kaugalingon patok sa mga kasagmuyo ug mga tentasyon aron dili mawad-an sa kadasig? Ang Dios maluluy-on ug uban sa kamatuoran nga nagmaya, nagputli, nagpauswag sa kinabuhi, makahimo kita og maayo ug lig-on nga buhat alang sa Dios. Ang pag-ampo ug hugot nga pagtuo makahimo og talagsaong mga butang. Ang pulong kinahanglang mao ang atong hinagiban sa pagigubat. Ang mga milagro mahimong mabuhat pinaagi sa pulong, kay kini mapuslan sa tanang butang.